ang amahan nako guys, gagmay pa migibiyaan mi niya. Karon na siya nibalik sa mo nga baldado na siya o naka-wheelchair na siya guys. Oh, shout out ko sa mga amahan dira nga hilig mo biya sa tinod nga pamilya og moadto sa kabit. No? Timan inin nyo, moabot ang panahon nga mga tiguang mo, mga baldado mo, di na mo kalihok, asa mo balik sa tiniod ninyo nga pamilya, sa tinod ninyong mga anak. Karon nang naitabo sa kong amahan guys, kinsay nagsagubang diri og nag-alsalsa ng wheelchair, nagguyod-guyod sa yaha, mag-ungit sa iya, magpaligo. Kami nga mga anak ko kaniadtong gibiyaan niya nga gagmay pa mi. Nguna niyang sistema, kung ikaw nga amahan, mubiya ka kalit sa imong pamilya nga tinarong manunta unya, pasilabihon nimo ang kabit nimo dito sa gawas. Di ba ni? Ako masulti ni Modol. Usaka nga anak nga way pulos. Usaka nga anak nga way utang na loob sa imong ginikanan. Muingon mo nga shout out pa, mayroon pa mga shout out pa, ha? Shout out pa sa kanamang ginikanan diha nga mo uli silang anak kung paralyzed na, kung di na magamitan, mo ngadto silang kabit kung may pa og lawas nya mo uli og daot na anak ang musilbi kaya di musilbi ang anak sa kabit. Nya mubiya sa inyo. Ako'y paliwanag sa inyo ha, ikaw usa ka nga wa kay pulos nga pagkaanak, tinuod lang. O ba mo kay bao sa usa ka amahan sa ginikanan o sa ka magulang? Segunda na si Ginoo, ikaduhang Ginoo ang ginikanan. Kay ano? Unang-una ang nagmugna sa tong ginikanan kung kinsa gyud lintunganay ining atong ng pagkatao ni kalibutan ang Ginoo. Gimugna ang atong mga ginikanan para ipakatao ta ning kalibutan o para masayod ka. Kung wa kay amahan, kung wa kay inahan, dili ka mataw aning kalibutan. Una-huna kana lang pagpakataor sa imo dis kalibutan nga mabuhi ka masaksihan nimong kalibutan, dako na kay nang utang na loob nimo sa imong ginikanan. Bisan pag pila ka milyones, pila ka kwarta nga imo ipalitan na dili og dili gyud na nimo bayran. Tungod kay ang kinabuhi dili mamugna sa usa ka tawo lamang. Paminawa ni akong payo sa imo. Wa ka kahibaw kung unsay sitwasyon sa iyong inahan ug amahan nganong nagkabuwag og nahabiyaan mo. Usalin ako masulti sa imo dol. Wa ka kahibaw sa sitwasyon ug unsay ilang hinungdan nganong nagkabuwag sila unya napabay-an mo. Usara pod ako makuha nani sa mga ginikanan sa parte inyo mga anak no. Ayaw gyud mo pag yun anak kay ngano di gyud mo kabayad hangtod na mamatay na mga matay ng atong ginikanan dili gyud mo kabayad sa ilaha. Kay dili kabayran og sapi ang imong kinabuhi nga gibugna ka ning kalibutan gipakatawo kasi imong ginikanan og amahan. Awhap babatian ning payo na nako sa imo. Ang amahan nimong biya og nibiyaan mo wa mo kaybaw sa sitwasyon kung unsay hinungdan nganong nagkabuwag sila imong ginikanan mao nang napabay-an mo. Usaray bikil sa ginikanan usara pero dili gyud na nimo angay ining non anak no. Kay ngano kanang pagmugna diri sa atong kinabuhi sa kalibutan pagpakatao sa ato diri dili na gyud na nato mabayran mamatay na lang ta. Awa. Usara ang bikil sa imong amahan. Kung wa kay siya magsuporta sa imo, wa gani ka suportahe. Mali siya diha sa imong ginikanan sa imong amahan. Usa iyang mali nga wa ka suportahe, wa mo suportahe. Kung wa ka suportahe sa imong ginikanan, mao ray mali niyaw. Kung wa ka nila suportahe. Mao ray mali sa ginikanan usa. Nga wa ka nila suportahe, mao ay mali. Kung ginikanan gay shout out mo sa mga ginikanan diha nga wa magsuporta sa anak ha. Usa gyud mo ka kriminal. Kay ngano? Kung di niyo suportahan yung anak sama ra nga inyong gipatay. Ana nga pangidaron ug sa pangidaron yung gibiyan mo suportay sama ra inyong gipatay kay di ko na ka mao mangitag pagkaon bata pa guna. Mao na ang sayop sa ginikanan.
Ako usap po ko nga yung anak kay ako mga anak layo man kay nagkabuwag po may sa akong asawa. So wa na ko pasagdi ako anak gisuportahan ako. Muna'y tinuon nga ginikanan, bahalag magpakalimos ta, bahalag magkalumot-lumot ta, pangita, makasuporta sa anak, bahalag nagabuwag di kalayo. Ang importante ayaw ninyo pasagdi yung anak kay usa po na nga obligasyon. Kung yun ana imong buhaton, usa na kadakong sa Ginoo, usa na kadakong silot sa Ginoo pag-abot nimo dito sa iyang gingharian. Tungod kay samar na nga usa ka kriminal, kay tungod kay kanang imong gibiyaan dili gyud na pa ka mao mangita og pagkaon. Maro to mga idol, ug kamo mga anak diha, kung wa gay mo suporta pananglitang gibiyaan mo, giapil-apil mo suporta more na sudya ninyo sa inyong ginikanan. Pero ganun pa man, hindi gahapon ta pwede mo yama-yama, bahala na kung balitan, kung biyahan nyo ta, naara sa itong kasing-kasing, kung di na to tagdo na itong amahan, naara sa itong kasing-kasing, kung di na to sila pansinon, alam mo pagbuhig salita ngayon ana, kay tungod kay dako ganang gaba, kay tungod kay kini atong kinabuhi, dili ka bayran og kwarta sa pagpakatao nila di sa tuwa. Mo na mga idol, pag-share sa video kay kamo ng mga anak kay magyama-yama kay arong di gyud mo magabaan ang silot, dili yun na siya mapugnan kung imo yung gibuhat ngayon ana nga sala diha sa ginikanan. Mo na mga idol, pag-share sa video kay para kini mga anak nga mga respeto makamatngon ni og tinuod nga pagrespeto diha sa iyang ginikanan. Mo na mga idol, pag-share medyo. God bless. Thank you so much. God bless.